Bata batuta. Hey, bata libang. Labi. Nabasa nung kayo ni May. Unsa tayo nga year nga niyan diri May? 2022. Then balik na 2024. 2 years ago, mo rin pong porma niya mong pintal na. Okay. Ano na kayo? Basta ang kuha ni mo? Okay. Ilisi sa siya, diba? Okay. Bata. Dito na ilabay ito sa kuwan nyo. Dali kayo na mosquito. Ano kayo mosquito? Pa ako ng pupo. Pupo. Okay. Okay. Ikaw rin ilis na kaya gusto ko. Diya, totoo. Uy, mahulog siya. Mga headlab, mahulog lab. Bata batuta. Kaya gusto ko ang puso mo. Bata batuta. Sayang sa ito na mas Jis. Good morning guys. Good morning ate. How's your sleep? Ha? Good. Good. Yan ka. Gaon ang cellphone na tulog. Ang gikuha. So, bago pa mi nagmata guys, dayon karon is mga ligo mi karon sa dagat. Yung mga bata gabi is nangaligo sila. Gawas, daghan mga sakyanan ga. So karon atong i-picture dire karon sa video nato karon. Picture out nato ang morning dire sa Monterrey. While silang mami nangatulog pa karon. Ha?
Excuse me, kuya. Vlogger ba ka? Vlogger? Dili. Ay, Dili. sorry. Bakit? Kay lots of vloggers ko nakita. Ah, yes. Video-video lang. Sorry. Okay lang.
maligo? Maligo mi guys. Maligo mi sa dagat, nilablab. Hindi na ba? Dila. Mabaw. O dito ta sa pikas, ato. Adi na lang oh. Napay landong gamay oh. We're gonna go, our parents are on the other side, so we're gonna call them and tell them that we're going to go to the pool now. Kaya it's na Wow, cute oh, magspara ba na love? Yay! Small fish. Small Dapat kay init. Oh, init. Hey! Tumba bitaw niya, pasa ganing kamera. Yay! Yay! Tulog. Dilar. Want to swim, lab? Swimming on the water. Ay, may palawang dito na ako. Ito ang bato. Oops! Dito na lapit. Ito, mabaw-mabaw na ito. Mabaw-mabaw. Hee! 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 Hop!
Yeah! Hey! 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 Yeah! Dito na tao, landong. Ngi ka lang, si? Si ka? Si lagi? Dito sa pikas. Hmm. Kakainit. Cek. Cek. Hap, hap. Eh? Hap, little bunny. Normal. Dito may side, oh. Diliin mo ba? Lagi, yay! Swimming. Swimming! Ay! Yay! Yay! Magkuha sa tag-shelter. Wala ba yung tubig CR? Wala? Okay, nahutlag tubig. Paandar pa nila water pump. Ilan pa kaura? Umbot. Ano, gitugnaw lang dati. Patubo dito, patubo dito. Kusok pa yun. Dito, magkuha ka lang ka na mamunit ka may share. Mahal sa bulong dagat? Tugnaw lang dito, tugnaw lang dito. Ta.
karon na balik sa taon. Kaya nanghugas sila. Ambot ha CR sa tuwa ka ha. Diya mo dapit me sa Monteriche. Monteriche mo dapit nga sa inid. Eh. What's that, lab? Seashell. Yan ni Michelle. Wow. Ni Michelle, lab. Count. Sama na eh. Nipon may sa Dracula.